A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directress. The Paul Lines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. Atong ihalad kini atong santos nga misa uban niining mosunod nga mga katuyuan. Healing of Shoni Guarin, Joseph Enretuya, Lita Manlangit, Lucy Canora, Judith Escuadro, Tate Segura, Beatriz Roble, Ruben Gonzales, Jose Nierva Jr., Maria Cleofi Clarin, Renato Galon, Cecilia Durano, Aurora Guzon de Queñon. Good health of Arlinda Paras and family, Nathan Thomas Ho, Junil Stephanie Narciso and family, Richard Sabal, Florentino Galon, Eustacio Durano, Galon Bacalia families, Rodolfo and Rebecca Señido. Thanksgiving offered by Dr. Leonita Caing and family, Dr. Aida Bilarmino. Special intentions of Pantoja, Patulilik, Alcocero, and Moscardon families, and for the intentions of Emily Enriquez. Blessings for all TV Mass sponsors and benefactors, especially for Leia Pauline Bacalso, Beverly Dayanan, Rafaelito and Fe Barino. Safety of overseas Filipino workers and seafarers, in particular for Victor Ariola and Adolfo Montesilio. For the repose of the souls of Manuel and Juanita Gutian Uyuy, Conciso Gomasias, Riparina, Gabriela, Fernando Jr., Fernando Sr., Bienvenido, Lilia Gamaliel, deceased of Galon Bacalia families, Concepcion and Eduardo Enriquez, Rosenda Agatuna, Fortunata, and for all the souls in purgatory. Sa
Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, kumusta? Ayaw itong mga igsoon sa karon nagsimba diya sa tuang panimalay silang telebisyon sa tubangan. Manghinaot ko nga unta, no, kamuntanan na asmahing panglawas, kalabaw tanan naata sa kalinaw sa kinabuhi, pupuno sa gugma. Magsuon kang Dominguha, special juga ini Dominguha. Divine Mercy Sunday. O kibaw kas gasas Ginoo karon Dominguha alang kanato. Iyang gisaad, nakita nga modangop sa duburan sa grasya ang ato ang pagkinursos ng mga salades pagkumpisal o sa atong pagkalawat di Eucharistia, tagaan taniya ng grasya. No, kanong Dominguha ba? Ng grasya nga diin pasaylo atong mga sala ug tanang kastigo sa sala gyud. So simbakog mamatay ta, langit ta dito. No? Espesyal kuno ang inyong Dominguha mga igsoon. Grasya nga atong dawat karon. Mabitaw karon ato ang dawaton ni grasya, imamaton tamo sa paghimamat ni Kristo diha sa ebanghelyo karon sa mga apostoles. Diin ang gihatag ang kalinaw. Ang kalinaw manaa kaninyo. Aron maanda kita pagsaulog ni Santos nga misa, basulan nato ang atong mga sala. Kita sa Dios magagagahom sa tanan, pasaylo ang atong mga sala, dado kita natuyas kinabuhi nga dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Diyos langit kong hari, Diyos amahan magkagagawa.
ginampo kita. O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan, yung bagong pagsaulog sa Paskos pagkabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dungagi ang grasya sa imong gihatag kanamo, haron makamatngon kami sa pag-ayo sa bahandi sa bunyag naghugas kanamo, ug sa Espiritu sa pagkatao kanamo nga nag-usab sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles, ug gigamit nila ang ilang panahon pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles. Sa inigsuon nga pagpakig-uban kanila, ug sa pakig-ambitay, sa pangaon, ug sa mga pag-ampo. Daghang mga milagro ug mga buhat nga katingalahan nahimo pinaagi sa mga apostoles. Ug tungod niini ang tanan giabot og katingala ug kahadlok. Ang tanang mga magtutuo nagpadayon sa inigsuon nga panag-uban ug ang kabtangan sa matag usa kanila gipanag-iya nilang tanan. Ug ipamaligya nila ang ilang mga katigayunan ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila pagtigom kada adlaw didto sa templo ug naghiusa sila pagpangaon uban sa masadya ug mapabsanong kasing-kasing didto sa ilang mga puloy-anan. Gidayeg nila ang Dios ug gikaymutan sila sa katawhan ug sa matag adlaw gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok ug mga tawo nga nangaluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasulti ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtat sa kahangturan. Pasulti ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtat sa kahangturan. Pasultiya sila nga mahadlukon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Nagkalisod-lisod ako ug nasukamo, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug ang akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya kanhi ang akong manuluwas. Ang malipayong singgit sa kadaugan, diha sa mga tulda sa matarong. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutuko, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo gihimo kini
kahibulungan kini atupangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Iyang gugmawalay katapusan. Gikan sa unang sulat ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya ug bag-ong kinabuhi, pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Ang iyang pagkabanhaw maoy naghatag kanatog dili matarog nga paglaom, ug sa panulundon nga dili madunot, ni mahugaw, ni mahanaw. Kitagana kiniyak kini didto sa langit, alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios, alang sa kaluwasan, nga andam nang ipadayag sa katapusan sa panahon. Tungod niini, paglipay kamo, bisan tuod sa pagkakaron, kinahanglan magsubo kamo sa mubong panahon, tungod sa daghan ninyong mga alantuson. Ang tuyo niini mao, ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyo usab nga pagtuo nga bililhon pa kaysa bulawan, labi pang sulayan aron malig-on. Unya, makadawat kamo og mga pagdaig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Gihigugma ninyo siya, bisan wala kamo makakita kaniya. Ug nagtuo kamo kaniya, bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa, nalipay kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo, nga mao ang inyong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw. Sa magagabi na ni adtong Domingguha, nagatigom ang mga tinun-an sulod sa lawak. Kitrangkahan nila ang pultahan, kanahadlok man sila sa magkadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus taliwala nila, umiingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti ni ini, iyang gipakita kanilang iyahang mga kamot o iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus mingon kanila, pag-usab, mainyo unta ang kalinaw,
Ingon gipagdala ako sa amahan, ako sa magpadala kaninyo. Gisulti niya kini, unya gihuypa niya sila o giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala, dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinud-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinud-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kon makakita ako o'y katapion na ako ang tudlo sa inagian sa lansang diya siyang kamot o mahikap ko ang samad siyang kilid, dili ako mutuo. Human mulabay ang usa ka semana, nagkatigom na usab ang mga tinud-an sulod sa lawak. Niuban kanila si Tomas. Kitangkahan ang pultahan. Pamitungha si Jesus umibarog taliwala nilag miingon, mainyo untang kalinaw. Unya miingon siya kan Tomas, tanawang akong kamot, hikapa kini, hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko, Diyos ko. Miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod ka nakita ka kanako? Bulahan, kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Daghan pa mga milagrong buhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinud-an. Wala mahisulat ni ining basahuna. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, na pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, awhago ko kamo karon, palihog, itutok ang inyong mata sa imahen sa Divine Mercy. Itutok, labi pa siyang naong. Ug palihog, ilutok ang pag-ampo, kinasingkasing gayud ng pagtuo. Jesus, I trust in you. Kamong nas telebisyon, nagsimba, Jesus, I trust in you. O mga igsoon ning tungura, ang kaluoy sa Dios unta magauban diha kaninyo, ug unta at this moment, angko unta niyo ang kayuhan sa sakit sa lawas ug sa kalag. Amen. Mga igsoon, a face I could not forget. Usa ka talan-awon now nga di niyo ko makalimtan. Gitawag ko ato kanang confession sa ospital. Ang masakiton ko matus na. Napag-adto na ko dito, wala may mahimo, muna ako lang siya gihilugan. No? Hunghungan ako siya, masig makadungog, no? Unya akong gihatag absolusyon, gihilugan ako siya. Kung manitso siya, ako asang gibasa ang Divine Mercy ng chaplet. Nga diha nga, kuman ako basa, no? Gilitog na ko ang puong Jesus, I trust in you. Nakurat ko gini, nisigaw man yung mata. Nitutok siya sa pictures sa Divine Mercy. Kaya akong gibasa ang atuba nga anak iyamang picture sa ni Jesus Divine Mercy. And I saw in her face a smile. And she said, Jesus, Jesus, Jesus. And then she closed her eyes.
She died smiling. Wow. Ako mahadlo kong tanaw og minatay. Katong gwapa ka itong minataya siya. Smiling. There was no fear. I could just imagine. Di lang ka na mga igsuon. You know, one event that di na ko sa makalimta rin sa paambit yan ninyo ba? Ako, usahay magtambungan dyan ko sa healing session sa Apostolado sa Divine Mercy na diin gipanguluhan ni Sir Julius Poliapoy. So that sometimes makatag ko mga spiritual input before the healing, na healing of the soul. One event nga iha ko, nakasaksi ko, while healing was going on, dihay babae, na kuman siya makhikap, kuman siya mahilot, no? Nikalit lang og singgit ug ibarog, no? No? And praising the Lord, Jesus. Nagaguliyang ang tanan. Because giha, pagbarog niya, nagdakaw-lakaw naman siya, di na magyud mahunong. And she was told nga, lingkod, what happened to you? Siya, no, dili ko lingkod. Kalingon siya, for how many years? For 10 years, I've been sitting down. I was not able to walk. And now that I can stand, I can walk, my God, how beautiful it is di ay nga makalakaw ta. She was just walking around, no? Gilimano tanan ito sa mga tao dito sa session hall. And she, you know who she is? No. She's a stewardess na siya, United Airlines. US citizen siya, living in States. Atake siya, she could not walk for many years. In States, with all the medicine. And then she came here, amiga niya, my classmate niya, siya, so waya na ito, adto. Then, daghan mag-ag yung nagpa-healing, dito sa Estomoy. And she was told by her friend, sa tingali, nalugay ka niya, you know, tingali mini-sessions, ginahanglan niya nimo. Patingon siya, no, I think I only need one session. Bingon ko siya. Only one session. He will heal me. The Lord will heal me. Siyang turno, after waiting for a while, siyang turno yun. Humaghikap yun. Even si Julius was amazed. Because there she stood up and walked. Tana ko siyang naong, oh my God. I can believe it. Jesus. There is power in the word Jesus, my friends. There is really power. Labi pa kitang matuhuon ta. Try this, no? Kana kay kahadlok. Say, Jesus, Jesus. Buwama yun ang kahadlok, I'll tell you. Labi pa ka nang depressed, kaya ka down and out ka. With faith in your heart, say, Jesus. Mahupay ka, there's kahupayan. More than any advice in the world. Jesus is the word. Tintalon ka, oh my God. Try to say, Jesus, Jesus. You'll be strengthened. Dito bitingan ni ini, oy. Because, look, sa Ebanghelyo, kasi gigamit sa mga apostoles pagpapahawa sa mga yawa. In the name of Jesus. O sa may gibuhat ni Pedro, no? Diyan siya, pangayuan siya, amos o sa makalimos nga bakol. No? Kung sipong niya, o ako ikahatay mo ako'y kwarta, pero in the name of Jesus, stand, barog. She stood. Of course, si bawat ni ini. Igingnan man ta. Nga angan, Jesus means Savior. He saves us. Jesus to the divine mercy. May gusto karon Divine Mercy Sunday karon, no? Special kini si Pope Saint John Paul the Pope, ang Santo Papa ba? Saint John Paul. Iyan ang giklaro nga Divine Mercy Sunday. Tungod sa pag-awag ni Saint Faustina usab. Na di ang gipakita sa Ginoo, unya siya gita ang gisulti ang mensahe, no?
nagihangyo nga unta kining Domingo ha ni Divine Mercy Sunday gayod. No? Ug uban sa ning gitawag tog nga promises, ingon nanyo kanina ba nga kining kun kita no ning adlaw mudangop sa source of grace sa to pa ang kupisalan ang Eucharistia, source of grace ni sila. Kung ikaw musunod ni ini, no? Kini madawat nimo ang grasya sa kapasayloan sa sala o sa kastigo sa sala. Total good temporal punishment. Erase yun na. This day, how beautiful. Kunya sa puwang pa, naingon siya, kining adlaw karon giablihan ang ganghaan sa langit, pabuhagay, babaha ang tanang grasyas tibuok kalibutan, haron mo bahas tibuok kalibutan, nga bisan katong grabe makasala, bisag unsa kang ilang sala, will be remitted. Mapasaylo. Unsa may sulti niya? Yung sa people will know nga ang kalinaw, no? ang mercy, no? Ang ilang kinabuhi, everything in life is mercy. Ang tanang naadihan nila, kaluoy na sa ako ng kaluoy. O hangto dunay kaluoy, wa gyud kalinaw sa kalibutan. Kung ataw kasi Ebanghelyo mga igsuon, no? Makasabot jud ka. Tanaw gud ang Ginoo gud nga pakita siya ngadto sa mga apostoles iyang kamot nga samaran. Dagway kanis divine mercy. Ignis Tomas tanawa Tomas o. Nigita ang Tomas, what he's trying to tell us, look, banhaw ko pero ni asamaran ko. Tanawa kini pruebas ang gugma. Gugma way kinutuban, gugma puno sa pagmahal. This is it. Natanawag o sinatabo diha pagpakita si Ginoo gitrangkahan tanan, nigsuod lang gyud siya. What is that trying to tell us? Ingon sa kining grasya sa Ginoo kaluoy wa ni kinutu wa ni you will go out of their way. Si Tomas nga ni duda, Christ went out of his way. Haron siya mutuo. Por labaw sa tanan mga igsuon dis Ebanghelyo giingnan ta. Kay buong pa ni Kristo ipadala ko kamo. O gihatag itong Espiritu Santo. Espiritu Santo, the Spirit, unya hari isabuag ang kapasayloan sa sala. Ang igsuon, kitang tanan gihagit sa Ginoo nga unta instrumento sa kaluoy sa Dios. Kining kalibutan karon nga merciless kayo, tanawa ra gud mga igsuon, ang ginikanan karon ang inahan suway kaluoy mo patay og bata. Mga ginikanan suway kaluoy sa mga anak magkibulag sa isig usa, magbulag sa kaminyoon. Ang gitawag tog ang katalingban karon ang patay left and right tukhang unsa magaling baratilyo kay kinabuhi patay diswag asa. Death, there's no mercy. Kita why ko kaluoy ang pagdaot sa isig ka tawo. We need mercy. Lami kay ang pung Santo Papa ba? Sa iyang wali bitaw karon sa Esther pagka ninduta ningon siya Esther karon pero tanawa no ngano man ni siya pingon siya kun nabanhaw Ginoo ngano na amay kagubot kaguliyang kamatay ngano na aman yan ang gitubag sa iyang wali pingon siya ibaba ka tungod kay ang kining pagkabanhaw no? Di man lang ni gitawag to ingon na to nga mangyukpos na ta kay luwas na ta everything is solved. No, dili, it's there. Pero sa pagkabanhaw mahitabo kini na ang grasya nga diin kitang matuon maligo itong pagtuo gugma o paglaom. Mao na nga bisan unsa pa ang problema diha sa dunay kubulibas kagutom naata mga Kristiyanos nga mo alalay mo tabang ini. Naa diha ang pagtabang, naa diha ang kaluwasan. Naa. Mangisuon og kinsa man ni siya, kinsa man ni. Kita kini nga sa tong kasing-kasing, sa tong kinabuhi na ang kaluoy. Kinsa ni siya? Kamu karon nga nagtan-aw diha sa television, ang masakiton, tigulang na kaayo. Ibaw ba mo? Kaya na inyong pag-antos, kanyang ihalad alang sa salas kalibutan, alang sa katawhan. Kana mo Diyos ng kaluoy, kaya makatabang kaayo. Gamiton sa Ginoo. Kamong nag-atimbang sa mga masakiton, nag-antos usab, kana timan ininyo. Diyos nun, kana inyong gibuhat, mao kana ang gikinahanglan karon. Kita ni adinhi nga
trabaho, apostolado, nag-ampo. Mangisuon mo na Diyos nung kaluoy. Nga, gikinahanglan karon alas kaurasan sa kalibutan. Naagyapon ang misyon diha kanato. Nga ato yung gihapon gihagi kita sa pagtuman niini. Mabitaw mga igsuon. Kamong niya diha sa atong sa tagsa ka panimalay. Ang buhata mao kini ba? No, tutuki ang divine mercy. Until divine mercy, Jesus sa kaluoy tabangi ako. O kitang ni atanan din siya mga igsuon, you know, why won't you try to look, more shake hands with each other and say, you know, ayaw ka, inawag ka balaka, tungod kay ang Ginoo maluluyon o maluoy ka nato. There is hope because there is divine mercy. Jesus, I trust in you. Amen. Dito ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan, ubuhat sa langit ug sa yuta. Kay Jesucristo yang anak kabugtong Ginoo nato. Kamanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Birhen, kisakit sa ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na matay gilubong. Mikunsan sa nga minatay, sa katulog alon na banhaw, misaka sa langit, nagalinggo sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya ra pahukom sa buhi ug sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kaambitan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Budangop kita ngadto sa Dios Amahan, kansang gugmag kaluoy, bulungtad hangtod sa kahangturan. Sa matag pangamuyo, kita mo ingon, maluluyong Diyos, dungga kami. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa atong mga kaobispuhan o kaparian sa simbahan, nga sa dugang kasibot, ilauntang ipaabot sa tanang mga tao ang mensahe sa Dios nung kaluoy, ug magpasiugda sila pagsaulog sa sakramento sa kumpisal, ang sakramento sa Dios nung kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan, nga makaila na unta sila kang Kristo nga namatay ug nabanhaw, alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga kapulisan ug hugpong militar, nga sa kanunay panalipdan sila sa maluluyong Dios, diha sa pagbatok nila sa mga kaaway sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Nining tuig sa parokya, ingon nga kahiusahan sa mga komunidad. Bukas unta kanunay ang atong kasing-kasing sa mga buhat sa kaluoy. Ilabi na ni adtong labawng nanginahanglan sa atong tabang. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang masakiton, nga matagamtam na nila ang kahupayan nga nagsumikad sa kaluoy sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na unta sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga mituo kang Kristo, bisan wala makakita kaniya, mabulahan unta sila sa gasa sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Langitong Amahan, ang imong Diyos ng kaluoy walay kinutuban. Ito nga kami na nahimong angayan sa mga saad ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mag-ampo kita kining sakripisyo dawaton sa amahang magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo di kansa sa mga alas sa pagkain ug pamaya sa ngalan alas sa pagkain sa santos. Dawata o Ginoo ang halad sa imong katawhan ug sa mga bag-ong binunyagan. Aron mga nabago na pinagi sa bunyag o sa pag-ila sa imong ngalan, makadangat unta sa mga kabulahanan nga walay katapusan. Kini amo gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw kadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Angay matarong gayod, magbalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, labi na gayod, ning panahon ng mahimayaon, nung si Kristo gihalad, nga among sakripisyo sa Pasko. Sa gayod ang matuol nga kordero, nga nagwagtang sala sa kalibutan. Sa pagkamatay, gilaglag niya among kamatayon. Sa pagkabanhaw, giuli niya among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipas Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan, usa mga anghel kalangitan, miduy pag-awit sa himno sa imong himaya, diya sa ilang hunong nga pag-awit. Santos, ikaw ginutuburan sa tanang kasantos. Ipadala yung mga espiritu ng pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit siyang gagalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo mipikas, ug mihatag nining ngadto sa iyang mga tinunan, ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat din mo pag-usap. Mihatag nining ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginoon ka mga tanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanaw, si Kristo bumalik na. Paghandong sa kamatayon, pagkabanhaw ni Hesus Kristo, naghalad kami kanimo Amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayang matubag mo alagad kanimo. Himuha kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Nanumigin imong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pari. Doon sa mga igsuong nangamatay, malaon maubanhaw sila ug tanang nangamatay. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himo kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos na nakatuman sa imong kabubutan latas sa katuigan. Ubang kanila, amo kang daygon ug himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong Amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuimo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahalayos ta ng kasamok. Samtang nagapaabot kaming wala umon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ang gahong mo na
ko sa nikas mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninyo kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa mo mga salap kanyang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kamabut na hatag kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nakita itong panag-inig so unay. Sa Dios nagawag tang salas kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo.
magampo kita. O Diyos magagagahom, itugog ang gahom sa among pagkalawat ning Pasko. Pagapadayon utos kanunay din sa among mga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasagit kamatayon sa krus, paitudlo ang bertud sa pailob, diyas kasakitan. Dunggang ang pangamuyo, na magihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit o balatian. Makaambong gipili siya, pero mahimong santos. Ang iyang kasakit, mahiusas kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mo Ginoong Kristo, imong anak. Nga buyog hari ubang kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Atong ipabot ang atong mga pasalamat sa tanan nga ning tabang aron atong mahatod kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, TV crew o kaninyong tanan nga ning tambong karon, daghan kayong salamat. Salamat sab sa atong Mass Presider, si Monsignor Trinidad Garces Silva, ang atong choir, Sons of Mary, ang Pilgrims, Devotees of Divine Mercy led by Mila King, o ang sponsor nining atong Santos nga Misa, si Dr. Elaine Galieto. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kumalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dari inyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Go and tell every nation, Alleluia. Christ the Savior is risen, Alleluia. Lift your voices in praise, through His love we are saved. Christ is risen, Alleluia.